sa diha nga ang mausikon nga anak mibalik. Ang una nga mando sa amahan mao ang pagdala sa labing maayong buko ug ipasulob kaniya. Sa katapusang libro sa Biblia, ang pangamuyo sa Dios mao nga ang iglesia sa Laodicea magpalit gikan kaniya og puti nga mga sapot aron ang ilang pagkahubo matabunan. Ang makapasubo na bahin mao nga ang Laodicea mapahitason mahitungod sa ilang daghang espirituhanong mga panalangin bahati. Wala nila maambuhi ang ilang paginahanglan. Sila nagingon, ako dato, ako mauswagon, ug walay nakulang kanako. Ug ang Dios mitubag, sa walay pagpaghibalo nga ikaw alaot, makaluluoy, kabus, butah ug kubo. Ang solusyon sa Dios mao ang paghatag kanato sa iyang sapot sa pagkamatarong. Ang iyang ipalit sa taas nga dili sa dugo ni Hesus. Dawata ang iyang madagayaong tanyag. Ang buko sa kaluwasan dili makita sa atong kaugalingong mga aparador. Kini ikahatag lamang pinaagi kaniya.